Gimamat na ko ang tanan sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, kansang ang iyang ngalan way landong sa kausaban. Siya mao kagahapon, karon ug sumalabot. Maayong adlaw kaninyong tanan. Karong adlaw tang Domingo, ang atong pitsa karon Hunyo 9, 2024. Mao kini ang atong panagsimba nga nagasukad diri sa Amerika sa atong ministry nga giuluhan, House Church Ministries International. So moingon ta og international kay nagasukad ang atong panagsimba diri sa Amerika. Alang niadtong moapil sa panagsimba, kamo andam ko sa pagdawat niini. Kung naa sab mo'y pagtuo sama sa uban nga mituo niini, nga atong panagsimba nagasukad sa giingon ni Jesucristo sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 6. Miingon siya nga kung magampo mo, musulod mo sa inyong lawak og sirhe. O pagampo mo sa langit ng amahan sa tago, kay ang amahan sa tago magatubag kaninyo. So ang atong gihimo karon alang sa mga bag-ong naminaw nato dinhi sa YouTube, kung moapil mo sa panagsimba, ana ta magahimo og panagsimba sa inyong kwarto. Kay mao may giingon ni Ginoong Kristo. Unya ang inyo ang kwarto ato nang gaman og prayer room. So sa ato pa naatay altar, gamay nga lamisa, dayon tabunan na nimog habol ba. Ordinaryo lang pag tabon nimo, dayon kung naa kay Biblia ay butang nimo dito, o nausab kay halad, butang idaan og offering box ang inyong altar. Dayon kuan kanang kung way amoy Biblia bulak nga kana bang dili plastic. So kung gusto ka mo apil nene, ang kuna sa daan ang ato ang blessed gown. Ang ato unang tong pagpahibalo is kanang spiritual gown. Murag dili jud angay nato na gamito ng spiritual gown, kanang word nga spiritual kay tuwa maguna sa gingharian sa langit. So naa mo ta ning kalibutan, so ang atong gitaytulan ani karon blessed gown nga atong himuon sa panagsimba. Alang niadtong moangkon niini, libre ni sa tanan nga moapil niini. Ang imo lang buhaton, moadto mo sa Facebook. I-search dito sa profile name Jules Maggs. Ang iyang ngalan niya na, ang tag-iya niya na si Pastora Julia Maglinte, ang magagama nimo og blessed gown. Ipadala na nimo sa imong panimalay, libre na, o mas maayo nga kompleto nimo hatag ang address sa ang cellphone number para dili madugay pag-abot ang blessed gown. Alang sa uban usab na kaandam nining panagsimba karon, nagasuot na ba mo sa mga blessed gown nga atong gipadala? So mo na kini ang atong panagsimba direkta sa Amerika. Alang sa pagsugod palihog manindog tang tanan. Atong ibayaw ang atong kamot ngadto sa katasan o atong piyungon ang atong mga mata ngadto sa labang makagagahom, mga liya kita. Langit nung namong amahan Dios nga balaan, nagaduol usab kami sa imong sagradong trono, kana pinagilaman sa kamahal. Sa ngalan ni Ginoong Kristo among Ginoo, Dios makagagahom, prinsipe sa pagdait magtatambag. Niya na usab ang imong katawan uban sa imong alagad, nanugyan karon nining mong adlaw, aron nga kami magasimba, magaalagad nga na diya kanimo. Ingon nga kami aduna mituyo alang sa pagpangayo sa panalangin, milagrohanong hikap og ilabi na sa imong langitnon nga giya ug pag-uban sa among kinabuhi. Salamat gayod langitong amahan nga kami imong gitagaan pagpanahon nga makapanugyan diha kanimo, pinaagi sa imong gipadalang bugtong anak nga mao si Ginoong Kristo. Ug tungod niini Ginoong Kristo, salamat sa imong pagpakamatay didto sa krus sa Kalbaryo, aron namong maangkon ang kinabuhing walay katapusan. Ang kahimayaan, dungog og mga pagpasalamat amo kanon nagihatag kanimo kana pinagilaman sa kamahal. Sa ngalan ni Ginoong Kristo ang tanan magaingon. Amen. Nakaroon mga kaigsuunan ko,
balik sa ta sa paglingkod. Kadyo sa kay namaot man ako ang tutunlan. Karon kay nagalingkod naman ta adto ta sa atong mga halad, kay nagasimba man ta kung naamoy halad sama sa ikapulo, donasyon o love offering, ibutang na sa inyo ang offering box. Dayon samtang mo naghatod sa inyong mga halad, palihog ko og luhod. Unya ang imong kamot ilihan sa mong halad kay magahimo ta og mga pagampo. Magampo na ta. Labing balaan nga Dios makagagahom langit nun namong amahan. Nagaduol usab kami sa imong sagradong trono, pinaagi sa gamahanang ngalan ni Jesucristo. Ani ang imong katawhan nagaluhod karon uban sa paghatod sa mga halad sama sa ikapulo, donasyon ug love offering. Kining mong halara amo kining ihatag diya sa among panagsimba tungod kay kini bulwaton kanamo alang sa pag-ila sa amo gayod nga tinuod nga pag-ila kanimo sanglit ang Biblia nagaingon sa Malakias 3:10 nga dad-o namo ang among halad aron amo madawat ang mga panalangin nga gikan gayod kanimo. Dawata Ginoo ang panalangin ni kini nga maong pagdawat, ilabi na usab ikaw mga panalangin sa ilang mga panginabuhi sama sa pamaol, panagat, negosyo ug uban pang mga klase sa panginabuhi. Ikaw ang langitong amahan ang mga panalangin niini. Tungod kay ikaw usab ang nagasaad nagaingon nga imong ablihan ang tambuanan sa kalangitan o mong ibubo ang mga langitong mga panalangin ngari sa among kinabuhi. Kining tanan among ginatuhuan nga madawat kana pinagilaman sa kamahal sa ngalan ni Jesucristo ang tanan magaingon. Amen. Nakaroon mga igsoon, balik sa ta sa paglingkod. O muna usab kini ang atong pagpanalinghog sa mga balaanong pulong sa atong Ginoo. Ang atong ebanghelyo mga igsoon ko, gusto ko nga atong ibalik tong ebanghelyo nga si Jesucristo nagaingon nga mas maayo pay wa ka matawo. Sumala sa atong pagabasahon karon, kung naamoy Biblia atong ablihan diha sa Mateo kapitulo 26 bersikulo 24. Nagaingon dire, ang anak sa tawo mamatay sumala sa giingon sa kasulatan apan alaot siya nga nagabudi sa anak sa tawo, maayo palang unta wala siya matawo. Kini puntuwa mga kaigsuunan ko, ganahan ko mubalik ani sa paghisgot para nga diin masabtan nato kining unsay gisulti ni Jesucristo alang sa tawo. Sa nining kaimtang nga atong gibasa karon, si Mateo gasulat sa gisaysay ni Jesucristo samtang siya nagahimo og kanang ginganlan og katapusang panihapon. Nga iyang gisaysay nga ang anak sa tawo igatugyan ngadto sa kamatayon. So sa ato pa na mo budhi. Unya mingon si Jesucristo, kining nagabudhi niini mas maayo pay wa matawo. Mao ni ang wa nato mapadayon nga pag-ebanghelyo nga ato rong padayonon sa paghisgot alang sa tanan nga nanalinghog usab. Bisan tuod wa kami apil sa panagsimba, apan importante usab kining pagpatalinghog nini mong puntuha. Hinumdumi mga kaigsuonan ko, ang Ginoo may pagmahay sa tawo nga natawo kung wala na himutang ang iyang pagkatawo diya sa programa sa Ginoo. Sama nining hisgutan niyang 12 niya ka apostoles. Usa sa 12 niini mubudhi niya. Ug tungod kay mubudhi man niya, iyang gisaysay sa atong gibasa karon, mas maayo pay wa matawo. So sa ato pa di ay, kung kahimtang diya sa programa diya sa atong labang makagahom, may tungod ni Ginoong Jesucristo. Unya dili nato maayong pagdala kini nga lana ni Ginoong Jesucristo. Ilabi na kung ikaw sama karon sa mga magwali, nga dili nimo maayo mapahimutang ang pangalan ni Ginoong Jesucristo sa katawhan. Tungod sa katawhan, hintuo sila sa imong ebanghelyo. Gatuo sila nga kanang ebanghelyo makatabang tungod kay gahisgot ka sa ngalan sa Ginoo.
Apan kung dili magkadimao ang imong pagsaysay, pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan, ingon ang Ginoo sa atong gibasa sa didto sa iyang pagministeryo, 12 niya ka apostoles iyang giingnan mas maayo pay wa matawo kinsa giingnan ani kadtong mubudhi niya. Sama nining atong panahon ron kay wa naman mga 12 ka apostoles, dugay na guning hitabo kumon ira ang maong kalendaryo niini. Apan pwede naton itandi nining atong panahon ron kay nangalagad man ta sa Ginoo. Kung pananglitan dili magkadimao ang imong pagwali sa maayong balita, daw gabudhi ka ni Ginoong Hesukristo niini. Sa labi na kung dili maayo nimong pagdala ang programa sa maayong balita, busa dili lalim angay o kanang sa isulti na kanabang iyonog, dili lalim nga mahimo ka magwali. Usa na ka special calling sa imong kinabuhi. Pero bantayi, kung mahitabo na gani na sa imong kinabuhi nga special calling man bantayi kay nga naman ikaw gitutok sa katawhan. Kung sa diya nga dili magdimao ang imong pagsaysay sa mga balaanong pulong, unya sila hingsunod sa imong pagwali. Hingsunod sa imong mga pagdoktrina. Hinumdumi ang ilang kalag, ang ilang espiritu, ang ilang lawas, mga tubangay na ngadto sa langit ng trono. Wa sila makadimao pagdumdum sa dapit alang sa ikaduhang kinabuhi, maong eternidad nga kinabuhi. Tungod kay ngano, wala kini maayo paggiya, ilabi na pagwali sa mayong balita. So, kining puntuha, importante yan nga ato ning gibalik kay ngano man. Nini atong panahon ron, kung dili magkadimao ang pagdala sa pulong sa Ginoo, unya ang mga katauhan, wa pod magkadimao tungod sa imong pagwali. Mingon ang Ginoo, mas maayo pa wa ka matawo. Si Judas Iscariote giingnan niini sa 12 niya ka apostoles. Atong may bawaan nga kini si Judas Iscariote nagsunod-sunod sa pagministeryo ni Ginoong Kristo. Kini mga magwawali ron, wa man ni kasunod-sunod. Ako mismo, kay magwawali mo ko, wa ko kasunod sa ministeryo sa Ginoo. Kana sa tinuod. Apan kini si Judas Iscariote nakakita sa mga milagro, nagsunod-sunod sa mga pagwali ni Ginoong Kristo o sa iyang pagministeryo. Apan, hingbati pagyapon siya pagbudhi. Sa labi na niya itong kahimtang nga diin, itugyanay na si Ginoong Kristo ngadto sa iyang mga kaaway. Nining atong panahon ron, pangutanan ni nato, pwede ba ni makatandi ni Sir sa atong panahon ron? Pwede, kung imo ning hatagan og pagtandi usab sa mga magwawali, kay lagi ang puli sa mga tinunan, mga magwawali naman ron. Wa naman mga tinunan, katong 12 ka apostoles, wala na, dugay na kay nangamatay. Ang napuli karon ang mga magwawali sa manako, sama si kinsang pastor, ministro, pare, uban pa nga gi-adresan para sa simbahan. Kung dili magkadimao ni siya, usata sa giingnan ni Ginoong Kristo, maay pay wa ta matawo. Ako panalitan, kung di ko maayong pagsulti sa maong ebanghelyo din sa YouTube o bisan pa diha sa Facebook, kung dili magkadimao ang inyong pagpangalagad, kay lagi ang akong pagsaysay inyong gisunod, unya wa kadimao, mas maay pay wa ko matawo. Matud pa ni Ginoong Kristo. Di lang si Judas Iscariote ang gisaysayan nini, kundi hasta usab ta nining atong panahon pwede ni ato ning itandi. Kay ngano man, nagapasabot lamang nga importante kini nanalinghog sama kaninyo. Kaya kining manalainghugay sa mga balaanong pulong sa Ginoo, wa na kabalo unsa nang gisulat diha sa Biblia. Wa na sila kasabot unsa na nabay langit ug nabay impierno. Mao bitong uhaw ang katawhan sa pagpatalinghog sa mga balaanong pulong kay ngano gusto sila moangkon na ng eternidad nga kinabuhi. Na kung ang magwali magpaaron ingnon nga siya ipuli ni Kristo,
kuyaw na kaayo kanang moingon kang ako'y napuli ni Jesucristo, ako'y gitugyanan ni Jesucristo sa iyang gahom, bantay na siya. Kaya ako na ning gisaysay ninyo nga ang yawa sa una nakaduol ni Jesucristo samtang siya nagapuasa. Ang yawa sa una nakaimbitar ni Ginoong Jesucristo ngadto sa balaang syudad bisan siya nagagikan sa pagpuasa. Nga ang yawa sa una kung ato ning butangag sungay mubo pa ni kayo. Apan kung ato na ning butangan og sungay pagkakaroon perti ng tasa, so sa ato pa nagapasabot laman nga diin kining ato karong mga panahon sa pagpangaliya, pagpanugyan, kinanglan kita makasabot pag-ayo nga diin naatay tuyo og tumong sa atong paghago sa pagampo, pagpangaliya, pagpatalingog sa ang pulong kay ngano man importante ni eternidad nga kinabuhi kini ang atong gipaningkamutan. So kung sa mga magwali masipyat ta, ang but pasabot ba kinahanglan nga ang mga magwali ipasabot sa katawhan kang tinuod yun nga dalan. Dili kay ang dalan butang-butangan pa og mga unsabang dalana kay way laing dalan nga paingon sa gingarian sa langit si Ginoong Jesucristo. Ngano pa mang ingnon pa man nga og di mo mobalhin ani among relihiyon, di mo mamaluwas. Nga na may dalan unta. Delikado kaayo ni sa ubang katawhan. Sa unsang delikado nini kanang adlaw sa mong husay. Nana po'y ikaduhang bersikulo nga ang Ginoo nagmahay. Gamitan na po nako ning atong antihos ron. Kung naamoy Biblia, balik ato ta magabasa sa Mateo Kapitulo 18, versikulo 6. Akong pagkabasahon dire kay naaman dagway mo Biblia tabang pumubasa. Mateo 18:6 nagaingon, bisan kinsa nga mahimong hinungdan nga makasala kining mga gagmayng bata nga nagtuo kanako, mas maayo pa nga hiktan og dako nga galingang bato ang iyang liog ug itambog siya sa lawod. Di ana kinangilngiga na kayo ni. Sa atong ebanghelyo nga akong ibasa kanina, mas maayo pa wa matawo. Kadtong nagbudhi sa Ginoo. Kadtong dili maayong pagwali, mas maayo pa wa na natawo. Karon na pod, hiningon na pod ang Ginoo. Niadtong usa ka na nalinghog sama sa mga bata nga mapahilayo sila sa Ginoo. For example, tagaan ta mo og sample parang inyo ning masabtan. Ako nga gawali din nga kamo naminaw sa inyong pagpaminaw nagkalayo na mo sa Ginoo. Kay lagi na sentro na ang inyong pagtuo sa akong mga pagtudlo. So sa ato pa mosampit mag Ginoo pero naapay laing sampito na to kay naa man kay gitudlo para niya ang atong gihimong grupo. Ang buto pasabot ba niini? Mawala na ang imong pagsalig ni Ginoong Jesucristo kaya muhapit pa ka og lain ana pa sa Ginoo. Iningon ang atong gibasa, kung masipyat ning usa ka mga bata nga sa ila untang pagduol o pagkalagad sa Ginoo, dili kayo bata gyud nga kanang gadula-dula, kundi sama ning karon na nalinghog na may dagko kay mga edad. Unya bata pa ni sila sa pagpanangalagad sa Ginoo. Ang buot pasabot ba, bata pa ni sila sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ug lain pa yung pagsulti, bag-o pa sila nakadungog sa ebanghelyo. So sa ato pa, bata pa ni. Kay bata man, dili pa ni kaayo kamao, musabot sa unsay ipaminaw sa ebanghelyo. Ingon ang Biblia, kung ang usa ka bata nga mapahilayo diya sa Ginoo, tungod lagi sa iyang pagtudlo, mahilayo siya. Ingon ang Ginoo, si Ginoong Jesucristo gyud ang gasulti nini. Mas maayo pa nga katong bato nga galingan huktan to siya ug ang pisi nga sumpay atong gihukot sa batong galingan ibutang sa iyang liog dayon iitsa sa lawod. Kwintahan og ayo. Hikog na siya, di ba?
Pero bisan tuod gahiko ka, kay nagpakamatay ka, kay hingkuyo ka tong buta bato nga bugat sa nga tanan, mas maayo pa kaysa mabuhi ka nga nagasiging suroy-suroy, nagawali-wali unya di ay sa mga bata nga pagtuo alang ni Kristo nawala sila. Nakuha ba na ninyo? Murag tingali kuan dagoy sa inyong huna-huna ni. Atong usbon og basa para yun nga makasabot mo pagayo. Sa Mateo 18:16, Mateo 18 versikulo 6 na gayon, bisan kinsa nga mahimong hinungdan nga makasala kining mga gagmayng bata nga nagtuo kanako. Gagmayng bata. Ibutan ta lang og tinuod po ning gagmayng bata kay labi na kining mga bata kinahanglan kining mga bata pa kinahanglan ayuhon na giya paingon sa Ginoo. Na may uban nga nakadungog sa pulong sa Ginoo tiguang na. So sa ato pa bata pagyapon siya sa pagpanalingog sa pulong sa Ginoo. Kung ang imong paggiya para sa Ginoo nawala siya. Ang buot pasabot ba? Mayon ang ginikanan nga ayaw mo pagtuog ng Ginoo dong. Ayaw mo pagtuo ng Hesukristo. Kita ray giilad anak. Kita ray giuwat anak. Unya imong bata na malandong nimo kay ikaw may amahan, hintuo siya nimo kay iya man kang amahan. Dayon pagdako na niya, bisan unsaon siya gwali, di na siya madudtan atong waliya kay ngano man gitudluan naman nimo siya nga dili siya motuo ng Ginoo. Nakuha ba na ninyo? Karon namatay tong bataa. Katong bataan nagkadako ba? Dayon namatay siya. Wato siya kaluwasan. Kay nga naman, wa man siya nakatuo nga naay Ginoo manuluwas. Ikaw nga hinungdan sa iyang pagka-impierno. Ikaw nga hinungdan nga nagpadayon sa pagpakasala. Ingon ang Biblia sa atong gibasa sa Mateo 18:6, mas maayo pa'y hiktan ang imong liog ug bato sa galingan. Nakaibalo ba mo bato sa galingan? Nakapuyo mo kog bukid-bukid. Sa una, lisod kaayo ang pagkaon sa bugas nga mais. Kung dili, iagi na og galing sa bato. Ang bato nindako, gisil-sil ba siya. Dayon, butangan naghawiranan dito. Unya diha sa tunga na ay butanganan og mais. Katong buhua, mo to'y huktan sa pisi. Okay? Dayon ka nang gibukatuna sa bato nga nakita nimong galingan dito sa bukid. Mao na ihukot sa imong liog nga kuyog sa atong bato nga galingan, unya iitsa ka sa lawod. Samot na panalitan ikaw giitsa unya di ka maong mulangoy. Bisang ganig kamao ka mga mulangoy, di yung kakadaog atong bato nga mo paimabaw kay ngano bugat ka itong bato unya naitsa ka sa lawod. So sa ato pa namatay ka. Kasi di mamatay, nalumos yung kato. Kay bato gutong butang sa imong kuyog sa imong liog. Ingon ang Ginoo mas maayo pa. Nga mamatay ka, nga ang imong liog gibutangan pisi uban sa batong galingan. Kaysa mabuhi ka, unya nagpadayon kag tudlo sa katawhan, nga wa kadimao ang katawhan, nga mga lagad sa Ginoo. Mas maipay una-unahon kag itsa sa lawod. So sa ato pa, delikado kaayo ning mahimutang magwali. Kamong na nalingog nako karong mga magwali, bantay ini. Kaya ako po mismo nagabantay. Kung panalitan kita magwali, magsasangyaw sa pulong sa Ginoo, wala magkadimao ang mga nanalinghog sa imong giwali, sa akong giwali. Ingon si Ginoong Kristo sa Mateo 18:6, mas maayo pa'y hiktan ang atong liog uban anang bato nga sa galingan. Nga naman, mas maayo pa'y mamatay kag sayo kaysa mabuhi ka, mataas imong kinabuhi, unya wala magkadimao ang ilang pagsalig o pagtuo sa nanalinghog sa imong mga pagwali kay kunuhay lagi bala ang pulong sa Ginoo. So sa ato pa delikado, bantayanan ning magwawalita. Dili lalim kining akong paghinabi ninyo sa YouTube, dili lalim oy. Gatuo mo nga kadula-dulaan ning pagwali sa mayong balita.
Ngani ako nagwali sa mga balita, kung naay mga hala, di ko muhawid. Ako nang ibalik. Sama karon nga, himo man tag offering. Ang offering ninyo, ang inyong halad, ato na gidawat. Naatay ginganlan og international treasurer sa Pilipinas. Kay Pilipinas pa man ang ato karong ipaningkamutan nga pasangyaw nato ang mayong balita. Kanang halara, di ko manghilabot niya na. Kung ang reliyon, ilang gipundo sa ilang grupo, pasagdahan na to sila. Kaya nagingandan og freedom of religion. Apan kita, pasagdahan po ko nila kay naatay freedom of religion. Usan ni sa pamaagi naghisgota sa pulong sa Ginoo nga inyong halad di na ako natandugon. Ako nang ibalik ninyo. Kay nga naman, ang 1 Corinto 3:16 nagaingon, hibaw nga ikaw templo sa Dios. Kinsay gasulti nini? Dili si Ginoo sa Kristo. Ang gasulti nini si Pablo. Nga sa una, singalan siya Saulo nga manlulutos. So nini puntuwa mga kaigsunan ko, kinahanglan tang magmata sa pagpatalingog sa pulong sa Ginoo. Balikan na itong hisgot kining giingon sa Ginoo. Kay kinaimportante hani kayo. Sama ka nako kung ako magawali ninyo. Unya sa pagwali nako dinhi sa Facebook. Pormero nakatuo mo kay giayo mo nako og pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Magdagan ang kinabuhi nako, magkadato ba ko? O ang pasabot nga tungod sa kong kahayahay, daghan akong ipalusot nga mga pamaagi nako nga wa na sa Biblia. Ingon ang Biblia, mas maayo pa nga huktan akong liog uban sa bato nga sa galingan inya iitsa ko sa dagat, sa lawod. Kaya nga naman, aron mamatay ko. Kaysa mabuhi ko nga sige kong sulti-sulti sa YouTube, sige kong sulti-sulti sa Facebook, unya di ay kapildihan sa nanalinghog alang sa kaluwasan sa katawan. Mao na nga moingon ko, bantayanan kayo kining atong gibasa karon. Kay kining puntuwa dili ni para sa mga membro. Dili ni para sa mga nanalinghog sa ebanghelyo. Sama ninyo. Nanalinghog man muna ko ron dinhi sa atong ebanghelyo sa YouTube. Dili ni para ninyo. Kung dili para na namo nga mga magwali. Kinsa man gingandag mga magwali? Pare, pastor, ministro, bishop, mga ordained minister, mga reverend. Karon kung kaming mga katawhan nga nagbitbit og Biblia di magkadimao. Kung sige sa Ginoo, mas maayo pay huktan ang iyang liog sa maong pisi paingon sa bato nga galingan unya iitsa ngadto sa lawod. Kini dako kayong kahulugan ning maong waliha. Dili ka kadungog nining klasiya sa wali sa simbahan. Dili ka kadungog sa wali sa asang grupuha. Kining klasiya. Kaya nga wa ni tugkara. Nga wa man nila giayo pagpasabot ni tungod kay maigo sila. Mukatawa sa kunya na. Wa ya mo'y makasaysay niini. Nga naman, mahadlok sila nga di na matuo ang katawhan para nila. Kaya nga labi na og ang ilang pagwali, ang ilang pagsaysay, nahilayo na sa programa sa Ginoo. Daghang kayo ro mga magwali nga dili angay paminawan. Sa labi na kung ang iyang pagtudlo nimo magkalayo na sa Ginoo. Naay magwali, muting kay sa Biblia. Usbo nilang interpretation, paghubad ang Biblia. Ang ilang paghubad para ilara. Daghang kaayo nga naa sa Biblia nga ang hubad para sa ilang reliyon. Delikado na siya. Ang buti pasabot nako, daghang kaayo rong mga magwali nga naa sa Biblia, ang ilang pagabasahon sa naa sa Biblia ipaingon sa ilang grupo. Aron ang katawan moadto sa ilang grupo, kay nga naman kay ipasalig nila nga og di sila moadto tunong grupo, di kaabot og gingharian sa langit. Naa ba na sa Biblia? Wala gyud na kayo. Kung ako'y inyong paminawan, wala gyud na sa Biblia nga mutuo ta anang Ginoo basta moagi ta ng grupo. Dili, wala gyud na. Pero naa sa Biblia
Giangkod yun ni Ginoong Kristo para gihingarian sa langit. Hinayon siya, ako mao ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi. Walay makaadto sa gingarian sa langit gawas pinaagi kanako. Bantayin ning punto ka. Kay kung mulapaw pa niini, delikado. Mas maayo pa, huktan ang iyang liog, kining klasiya sa magwali. Unya ibutang sa batong nga galingan, iitsa sa lawod. Kapait sa nga tanan. Mura gahikog. Mas maayo pa'y gahikog. Kay gahikog, naghinulsol o sa badya. Kinigyod kay nga hiktan siya. Mas maayo pa nga mawala siya. Ang buti pasabot ni Ginoong Kristo kay si Ginoong Kristo kasultian dili si kinsa mga magwali sa unang panahon. Dili propeta ang gasulti niini. Dili si Mateo ang gasulti niini. Dili ang iyang mga apostoles ang gasulti niini. Si Ginoong Hesukristo ang gasulti niini. Ngano nakasulti man si Ginoong Kristo niini? Ngayon siya mas maayo pa'y hiktan. Kay ngano man naibalo si Ginoong Kristo nga sa usa ka magwali nga di maglimao, maangin ang mga naminaw niya. Mas maayo pa'y magdali-dali siya hukot o pisi sa iyang liog. Dayon ibutang ang tumoy dito sa galingan nga bato. Dayon ambak siya itong dagat. Aron mga matay ning klase sa mga magwali nga mo'y hinungdan sa katawan nga wa kadumdum sa gingarian sa langit. Nakuha ba na ninyo? Di ta mo tuglain. Kung panalitan ako. Sa akong pagwali, nga nining akong pagdala sa maong mensahe din sa YouTube, wa ni kadimao. Muingon ko ninyo nga ako ang gitudlo sa Ginoo. Pero wa ang Ginoo gatudlo na. Huna-huna ra na ko na. Aron ang mga tao mutuo kay wa gyud mamulong ang Ginoo nga ikaw ako kang tudluan, ako kang pulihan, ako kang ipapuli nako. Wala gyud hitudlo na. Gama ra na sa mga magwali. Sama ng pagingon nga, di ka maluwas o di ka mubalhin aning relihiyon. Delikado ng puntuha. Uy, gatuo mo o kabinataan ninyo ng puntuha. Si Ginoong Kristo gasulti niini, ang kalendaryo niya na kumunira pa. Unya samtang si Ginoong Kristo ga ministeryo niini, ang maong yawa sa unang mubo pa kayong sungay. Bantayan na niya itong panahon ron. Ang mas kinsay magbantay nini, kining mananlinghog. Sama nimo, sama sa uban, nga mga silent viewer, silent listener, patalinghog gini pag-ayo. Nga ni bisan pa sa imong namatan, unsa ba dia ay imong namatan. Unya wa ni magkadimao. Kadtong gauna nga sa imong namatan, mas maayo pay gahukot na to sa diyaan og pisi sa iyang liog, gibutang sa bato, nga batong galingan og hingambak siya sa lawod. Dugay na ni gisulti ni Ginoong Kristo apan wa pay nakabuhat niini. Ang Ginoo gasulti niini gisulat ni Mateo sa kapitulo 18 bersikulo 6, ang kalendaryo niini kumunira. Naabay naghikog, naabay gahukot og liog sa pisi og ibutang ang tumoy nga pisi sa batong nga galingan unya giitsa sa lawod. Waya mo bisag isa. Kinsa ko'y magahimo gud na? Wa gyoy makahimo niya na. Kay ngano man, delikado ni ug di na nimo himuon. Sa adlaw sa husay, mo bitaw nang giingon ako sa pipila ka mga ebanghelyo nako sa atong mga live broadcast. Kanunay yung giyon, mas luoy kayo ang mga magwali sa panahon sa langit ng husay. Niadtong mga magwali nga wa kadimao. Muna nga kunay naminaw na ko rong mga pastor, mga ginganlan, unsa ba inyong gingalan sa inyong reliyon, bantayin na siya. Kay kining puntuha nga akong gibasa karon para ni sa mga magwali. Para ni sa mga nagbitbit og Biblia. Kay ang giskutan ni Ginoong Kristo niadtong usa ka tawo nga bata pa siya sa pagpangalagad. Niadto usab mga bata nga diin ang mga anak wala in taon nakatultol sa tinuod nga dalan. Di ko moadto og lain, moadto ko sa akong ginikanan. Pero yung lipayan ako ato akong mama ug akong papa. Kay pukawon yun mi og devotional. Magampo yun mi. Unya wa yun to gatudlo nako akong papa nga manulis.
Wa yuto gatudlo na ko akong papa nga mangawat. Wa po to gatudlo akong mama nga unsa ba diyang mga daotang buhat. Motoy angay nga dili huktan og liog ang ilang liog og pisi hastan itong bato sa galingan. Motoy angayan nga dili huktan. Pero ikaw nga ginikanan, ano siya ta sa ginikanan? Di siya ta aning mga magwali. Sa mga ginikanan nga dili mo kamaong mo pat kanapang mo giya sa inyong anak. Unya na ang imong anak sa mga kahilayan. Dili ka maong muampo, anara muampo imong anak o magdaot na. Dili na ka maong musimba. Ngani og musimba ka, igo lang silang katanaw nimo. Gasulot lang sila nimo. Wa siyang apil nimo. Kung ikaw ginikanan nga di nimo mapitol ang imong anak, usa-usab ka niini ang isultian sa Ginoo. Sumala sa atong gibasa, dili lang kay pastor, dili lang kay magwali, kundi niadtong sa tanan ni siya. Ginikanan, mga uyuan, mga apuhan, mga magwali, sa tanan. Nga gisaligan sa Ginoo, nga angay mo panton sa mga batanon. Balitan karon na kay batanon, na nalinghog nato ron. Ikaw nga batanon nga wa kay mo'y nabanggaagan alang sa kamatuoran. Naa ka kanunay nagapo sa bisyo. Ngano man kay way nagtultol nimo. Tinuon makasimba ka pero mabutan lang kag madomingo. Pagka Lunes hanto sa kuan wa ay kausaban. Kay ngano man ang imong pagpaminaw wa kakasabot. Unsay kahulugan sa imong pagsimba, unsay kahulugan sa imong pagpanugyan. Pero makasabot ka unsay kahulugan sa imong pagsimba, sa imong pagpanugyan na ikausaban ang imong kinabuhi. Kung moabot na ang kausaban sa imong kinabuhi, kanang imong gipaminaw nga magwali, kanang imong gipaminaw ginikanan, dili ni angay ni ning maong gibasa na toron. Apan kung ikaw nagpabilin sa unsang klasiya sa sala sa imong kinabuhi, wa ya mo'y nakagiya nimo bisan tuod sige na kang simba. Mas maayo pa lang imong gipaminawan nga naa sa pulpito. Angay siya nining atong bersikulo sa Mateo Kapitulo 18, bersikulo 6. Gisulti ni Ginoo Kristo sa nagministeryo pa siya din sa kalibutan. Unsay tuyo nini, aron nga kita mahigmata nining atong panahon. Nganong gisulti man ni sa Ginoo kining klasiya sa punto. Kay ngano, importante kaayo ning atong pagkatawo. Atong mga miagi natong ebanghelyo ingon ang Ginoo, mas maipay wa siya na tawo. Daghan kaayo mga punto sa Biblia nga nagmahay ang Ginoo sa natawo ang tao. Daghang pamaagi sa Biblia nga nagmahay ang Ginoo sa mga gahisgot unta sa pulong sa Ginoo. Kining puntuang mga igsoon kinanindutan ni sa tanan kung mahimo manalinghog ang tanan niini. Kay mismo ikaw ug ako, kung naay mga sumala sa kong gingon, kung naay mga magwali nga na nalinghog nato karon, mahigmatata niini. Kaya di ta mo dawat ning klasiya sa wali ni Ginoo Kristo. Namatay ka. Ang katawhan hingdaghan tungod nimo, hing ana sa imong grupo, wa ka dimao ang katawan. Na impierno in taon ang mga katawan tungod sa imong wali. Na impierno in taon ang mga katawan tungod sa imong grupo. Gatuo ang mga tawo nga diin, ditso na sila sa langit kay lagi, siguro na kay maay ka manulti. Apan, kining kahimtanga higala igsuon ko, panid ini. Kung ang imong pagtuo o pagsalig, diya laman ini kalibutan ng mga pamaagi. Di yun nakatog langit. Sama ng mga magwalay nga muingon nga, di ka balhin sa mong reliyon, di yu ka maluwas. Bantayanan ni siya kaayo pagayo. Kaya nga naman, usani sa mensahe nga sa Ginoo sa wala pa ka nahimong magwali. Nganong muingon man ka nga dili ka maluwas o di ka mobalhin sa relihiyon. Unsa man na niya imong relihiyon? Unsa man na imong grupo? Gisulti ba na ni Ginoo Kristo sa dinhi pa siya sa kalibutan nga kining imong grupo nga imong gipanghambog nga mao nay makaluwas
Gisulti ba na ni Kristo? Wala. Ang gisulti ni Kristo mo ni para gingarian sa langit. Ako mao ang dalan, kamatuoran o kinabuhi. Walay makasulod sa gingarian sa langit, gawas pinaagi kanako. Kung masipyat ta niining maong puntuha, mas maayo pa'y gihiktan ang atong liog sa pisi, ug ang tumoy sa pisi gibutang dito sa galingan sa bato, dayon una-una tag-ambak sa lawod, kay mas maayo pa. Mingon ang Ginoo. Mas maayo pa iisa siya sa lawod. Nagapasabot nga nung hiingon man ang Ginoo nga mas maayo pa aron maundang ang imong tinguha sa kalibutan nga ang gikaluy-an sa Ginoo ang katawhan nga wain taon sila makatultol sa mga balaanong dapit mao ang gingharian sa langit. Panalitan karon. Sa ako karon pagwali dinis sa YouTube o sa Facebook, sa inyong pag-apil sa panagsimba karon, unya wa ni kausaban nimo. Wa kan haydot-dot sa pagpangalagad sa Ginoo. Maaypay ako mismo mangitag pisi, ibutang sa akong liog, mangita ko bato sa galingan, muadto ka sa lawod, sakay ko ang sakayan, iitsa nako tug una tong bato, musunod kog ambak sa bato. Sigurong mamatay mayo ko kay di man ko kaayo kay umulangoy. Mas maaypay mamatay kog sayo kay mabuhi ko nga sige nga wali-wali unya di ay kapildihan sa nanalinghog sa pulong sa Ginoo. Nanginaot ko nga daghan na mata ni ining atong ebanghelyo karon. Nahimo naman nato karon ang pagpasabot sa maong ebanghelyo. Nang hinaot ko na buka ang inyong hunahuna. Kamong nanalinghog nako karon, bantayin ning inyong pagpatalinghog nako sa akong pagwali. Sa kinsa inyong gisaligan nga magwali, bantayin siya. Ayaw mo pagpasalabi sa kadasig alang sa inyong grupo. Kay sayran mo nako adlaw sa husay, tagsa-tagsa ta mga tubang niini. So sa ato pa dili grupo. Ayaw yung pagsalig nga kanang grupuha mo utoy makaluwas nimo kay daghan mo kayo. Ang Biblia nagaingon, mga tubang ta sa langit ng husay sa tagsa-tagsa. Karon panahon na kini sa pag-ampo mga higala igsoon ko. Miabot naman ta sa panahon sa pagpanugyan. Sa imong pagpatalinghog karon, kung imong gibate nga nasakto ko sa mong pagsaysay, ipanugyan ang imong nahibiling kinabuhi ngadto ni Ginoong Kristo. Ayaw ko lang tawa. Kay dili ko para kaluwasan nimo. Kining akong paghatag-hatag sa inyong panginabuhi, ayaw saligi nga kana mo makaluwas na nimo. Ang tinuod makaluwas sa diha nga ikaw mo dawat, mualagad ni Ginoong Kristo, ingon nga siya personal umuluwa sa imong kinabuhi. Alang sa akong paghagit, dawata si Ginoong Kristo, ingon nga Ginoo, Dios makagagahom, prinsipe sa pakigdait, magtatambag kana mo si Ginoong Kristo, paharia sa imong kasing-kasing, ug karon maghimo tag mga pagampo. Aniya na ta sa pagampo sa maong panalangin. Mangayo ta og langitong panalangin sa $1,000 diri sa Amerika. Ang tuyo niini nga sa diyang i-release ni sa Ginoo, kamo nga naghago og ampo niini. Hatdan mo sa panalangin nga nagasukad sa Amerika. Niadto lang nag-apil og ampo. So, kung buhusan ta sa langitong trono, kay katong giingon sa Biblia nga ang pagigugma sa salapi gamot sa dautan, wa ni labot sa giingon sa Malakias 3:10. Naay saad ang Malakias 3:10, ablihan ko ang tambuanan sa kalangitan ug wa nay dapit kabutangan sa inyong sa inyong lawak o sa inyong kinabuhi. Alang sa pag-apil sa pag-ampo, niya tumuapil niini, palihog mangluhod ta. Ibayaw nato atong kamot nato sa katasan, piyungon nato atong mga mata mag-ampo na ta. Langit no na mga mahan Dios nga balaan. Nagaduol no sab kami sa imong sagradong trono karon. Kana pinagilaman sa kamahal. Sa ngalan ni Ginoong Kristo among Ginoo, manluluwas, Dios nga kay bulungan, prinsipe sa pagidait magtatambag. Niya kami karon Ginoo nagpasalamat sa imong mga mensahe sa unang panahon. Nga ikaw nagahisgot niadtong mga bata nga dili in taon sila
madala sa maayong balita, makatultol sa maayong dalan alang sa kaluwasan. Niining mga magwali sama kanako, kung dili magkadimao kining among pagwali may tungod sa katawhan, nga dili sa katultol tinuod sa kaluwasan, mas maayo pa mismo kami muadto sa dagat o muambak sa lawod uban sa bato nga galingan. Amo nasabtan Ginoo sa mo imong mensahe nga dili basta-basta ang pagdala sa imong mga balanong pulong. Ug tungod niya na amo kining pamalandungan kaming mga magwali sama kanako. Nga nang hinaot ko nining akong pagsaysay sa mga balanong pulong ang katawhan, maka tultul gayon sa tinuod nga dalan, ikaw mao ang dalan kamatuoran kinabuhi. Tungod niini miila kami kanimo Ginoong Jesucristo. Nga ikaw pinadala sa langit ng amahan, gidawat ka namo ingon nga Ginoo maluluwas sa among kinabuhi. Sumunod ka sa among kasing-kasing. Oo, langit ng amahan, mangayo usab kami sa among pag-ampo karon sa $1 million nga among gipangandoy nga sa imong alagad diri sa Amerika, nga imo kining ibuhos aron ang katawan makaangkon usab sa panalangin nining among panahon karon. Magpaabot kami sa imong langit ng pagtugot. Among ginatuhuan kay ikaw nagasaad sa Malakias 3:10 nga nagaingon ikaw nga imong ablihan ang tambuan sa kalangitan ug wa nay dapit kabutangan. Among gipangayo ang imong langit ng panalangin, langit ng amahan pinaagi sa ngalan ni Ginoong Kristo. Ang kahimayaan dungog ug mga pagpasalamat amo kanunay ihatag kanimo kana pinagilaman sa kamahal. Sa ngalan ni Ginoong Kristo ang tanan magaingon. Amen. Tindog gikan sa inyong giludhan. Ibayaw ang inyong duha kamot ngadto sa katasan ng Ginoong Kristo. Salamat sa mga balanong pulong nga among nasabtan karon. Langit ng amahan, salamat usab sa imong mga saad nga imong ibuhos ang dakong panalangin sa imong alagad karon. Lalaygon ikaw sa walay katapusan, pinaagi sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Hallelujah! Mga kaigsunan ko, salamat kayo. Balik sa mo sa paglingkod. Kay nahuman na kita sa pagpatalingog sa pulong sa Ginoo. Alang niadto usab nga gustong manalinghog sa pulong sa Ginoo, inyo kong madungog diya sa Facebook. Sa atong profile name, U.S. Edward Bation. O dinhi usab sa YouTube, alang niadtong wala pa nakasubscribe. Kung wala pa mo nakadumdum sa akong profile name dinhi sa YouTube, ang akong profile name dire U.S. Edward Bation from America. Na may litra diyang subscribe, tuslo ka na siya. Kung maitom na gani na, subscriber na ka. Dayon, ayaw po kalimti pagtuslok tong murag lingganay kay bill notification na siya. Niadtong miapil og ampo karon. Unya, pag-comment po parang masabtan ka nako ngahing apil kag simba karon nining bulan sa Hunyo 9. Para nga diin kung moabot na ang panalangin nga atong ampo matag karon og unya matag Domingo. Ikaw takos mo dawat nini sa mong panalangin. Kay ngano? Hing apil kag ampo alang sa dakong panalangin nga atong gihimo sa atong House Church Ministries International nga nagasukad sa Amerika. Nang hinaot ko nga diin ikaw nagmalipayon sa pag-apil niini. Ug tuod man mga igsoon, naman tay panahon pa sa pag-ampo sa alang sa tubig. Naandam ba ninyo inyong tubig palihog ibutang na sa inyong lamisa? Ang uban tingalin na sa lamisa ang tubig, palihog ablihin na ang inyong taklob sa tubig. Mubalik tagluhod mga higala, mga igsuon ko. Ato ta sa mga pagampo. Ilihan sa ang inyong kamot, ngadto sa tubig magampo na ta. Labing balaan Dios makagahom, langit no na mga amahan. Nagaduol na usab kami sa imong sagradong trono pinagi sa ngalan ni Jesucristo. Niya kami Ginoong Jesucristo nangayo po alang sa pagampo nining mong tubig. Ingon nga ikaw mismo ang nagapanalangin sa tubig sa unang panahon ug karon usab among giampo karon. Nga nining tubig nga giandam sa katawan, ikaw magapanalangin niini samtang sila inom sa mong tubig makahatag kini og kalig-on sa panglawas. Milagruhanong buhat nimo panghimo sa kalawasan tungod kay kining tubiga imo mang panalanginan sa tibok semana. Salamat gayud Ginoo sa imong buhing mga saad nga pinaagi sa imong mga labod ang tanang mga balatian mga ayo. Salamat sa imong gahom sa pagministeryo sa sulod sa imong kinabuhi.
ang kahimayaan dungog magpasalamat amo kanunay ihatag kanimo kana pinagidlaman sa kamahal sa ngalan ni Jesucristo ang tanan magaingon. Amen. Nakaron inom na mo sa tubig nga inyo nang gi-publishingan para nga diin makatabang na sa inyong sa mga milagrong buhat ni Jesucristo sa inyong panglawas. Kung ang tubig mahot gamay na kayo mapabilin, dungagi lang. Paabot na po sa laing Domingo kay maghimo ta og pagampo sa tubig alang sa milagruhanong buhat ni Jesucristo sa tibok ninyong panimalay. So niya ko'y panawagan mga kaigsuunan ko. Doon na ang akong pagduaw sa Pilipinas. Muan na ko sa tanan nga nakaangkon. Adik ko makaingon og tanan ha kay basong pagaling og apike ko sa biyahe. Kanto lang mga dugol-dugol ra ha. Kana bang magsunod-sunod ba? Ay tinirari na akong pagduaw. Muan na ko sa inyo og magabian magaling ko pahigda apo ko, okay? Dayon, naatay mga pag-blessing sa inyong panimalay. Inig-abot na ko sa inyong balay, maghimot tag pag-ampo sa inyong balay. Nga panalanginan mo, o makasabot yun mo sa akong gihimong misyonhon nga buhat nga naa diri sa Amerika. So, ikalipay dako, ngani, naanapuli ako na una-una nga magama ko o kanang silbibang certificate nga nagpasakop mo sa atong ministry. Sa atong ministry karon, House Church Ministries International. Asa ta nagkuha ani bersikulo? Mateo Kapitulo 6, versikulo 6. Kini, magama ko aning certificate. Dayon, laminita na siya sa inyong balay. Ug wa mo'y kwarta ako'y mubayad sa laminisyon. Magdala ko og ilhanan nga kamo gayud akong naabtan anan dapita. So, libre ning certificate, ayaw mo pag-anda mo kwarta, di ko gusto nga magasto mo kwarta. Dili ko ingon nga sama ng anang plano nga magama-gama og certificate o sa diploma aron pabayron mo, dili, ako'y mubayad. Ako ning bayaran sa printing press, tanan, kung wa mo ibayad para kanang laminisyon, ako'y mugasto sa laminisyon. Ako lang gusto nga din, ilhanan mo nga original mo nga sakop sa atong ministry sa House Church Ministries International nga nagasukad sa Amerika. So, niadtong wala pa magpasakop niini, nga gusto kang moangkon sa blessed gown, kuntakan ninyo si Pastora Julia Maglinti sa Pilipinas. Ang iyang profile name sa iyang Facebook, Jules Mags. Dahil ina nga pastora, magpagama ko og blessed gown. Di naman ni spiritual gown, kay maghisgot ang spiritual, tuwa mo na sa gingalan sa langit, kasukan niya ta sa Ginoo na. Mas maayo pa'y gamitan nato na sa pulo nga blessed gown. Sa ato pa, ako itong panawagan ni Pastora. Pastora, kung naalingog manggaling ka sa atong pagsimba karon, sa dili pa nimo ipadala ang maong spiritual gown, ampuy. Ampuy ang dili spiritual gown, sayop nako. Sa dili pa nimo ipadala ang blessed gown, ampuy, pastora. Sa di pa nimo ipadala sa ilang panimalay. Kay ngano aron magamit na sa milagruhanong buhat sa Ginoo nga magsuot sila uban sa dakong panalangin sa langit ng trono. So alang usab niya itong wala pa nakadumdum na ko sa Facebook, palihog ko og follow. Ang akong profile name, US Edward Bation dito. Dayon tuslo katong follow aron nga makadumdum po mo sa atong pagiginabi dito sa Facebook. Daghang salamat sa inyong pag-apil sa panagsimba ug ako magaingon ang Ginoo magauban ug magapanalangin kanatong tanan hangtod sa sunod Domingo. Tuhoy nga diin ang Ginoo magahimog mga talagsaong mga panalangin nga ibuhos niya sanglit nagkinahanglan ang langit ng trono sa imong pagtuo ug pagsalig ngadto sa labang makagahom. Daghang salamat. God bless you all. Hallelujah. Praise the Lord.